Tulog ka mga resolusyon, gipalabang sa konseho sa Dakbayan sa Talisay. Aron kapungan ang posibilidad nga makasud ang 2019 novel coronavirus sa dapit. Lakip sa kitahasan sa konseho sa Pag-Monitor ang mga opisyal sa barangay. Si Chelo Valiana sa exclusive report. Sa resolution nga giduso nila ni Vice Mayor Alan Bukaw ug mga konsehal Marieta Bukaw ug konsehal Richard Christopher Aznar, ilang giawhag ang Talisay City Health Office nga muumol og mga pamaagi aron kabinusan ang kahigayunan nga makasud ang coronavirus sa Dakbayan. Gustong managana ang konseho nga makalikay ang Dakbayan gikan sa hulga sa coronavirus. Pagtakboy ining ubo, common nga ubo, sipon, tanan, unya at least on guard ang atong city health officer. Samtang laing resolusyon gipalabang usab sa konseho nga nag-awhag sa Association of Barangay Council nga muabag sa Talisay City Health Office aron masabwag sa ilang mga katagi-barangay ang kakuyaw ug ang mga pamaagi aron makalikay sa coronavirus. Andam hinuon ang ABC pagsanong sa awhag sa konseho sa Dakbayan. Kundi hasang Talisay, daghan na gyud kaitang mga residente dinhi, mga transient residents nga mga insik, no? Unya dili biya tanan nga ma-monitor na sa airport, ma-monitor sa barko ang pag-abot. Itro niya sa ABC, so pag-disseminate ngadto sa mga matag barangay captain through nasad sa ato ang mga barangay health worker. Giaprobahan usab ang ikatulong resolusyon nga nag-awhag sa tagduma sa mga hotel, pension house, motels ug mga establishmento nga mopahibaw dayon sa City Health Office kung adunay mga guest nga nagpakita sa sintoma sa coronavirus. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.